lablab, mami. Kanilang kong palangga. Balay naman naman eh. Sumugod sige. Sinusun ko. Ano naman yan? Nagugusto-gusto. Agay, ba na. Kulabot, amang ka. Ayaw na akong iro. Sinusun. Dahil suya na. Wanan, load na. Ben, paduli ang mga anak, pet. Paduli der, pet. Sa pet. Awa. Be. Na. Awayan niya si Digo. Dili na mo na yung anak. Kuha na. Dala, pet. Una. Kanang dako. Lagaganahan ko ng pink.